Guys, di ako diri sa ilahan ni Mother Earth. Nya si Papa kagaling nga gihatagan ko sa puto. Na sila giputo nga tik-tik sa mais. Nya naa na ko di charge diri nga UPS. Kay dito lagi sa payag nag brown out man lagi. Yan na nag-charge na nya bagway pasan nagbalik ang kuryente diri sa ilahan ni Papa. Pero pag nagbalik, Mama Dani. Magbuhay pa sa si Mama naka uli. Ambot ugasan ni Gikan. Dito ka Gikan Lautek? Ha? Nagsabat pangade. Nagdugo man kuno si Utik. Nagchat siya sa kuha. Wala kong kabalik. Papa mo dito man dito gikan. Nya. Tawagi sa adi. Wa man din ako sulpong. Tuan niya? Masaon na lang ni karon. At tuon na lang nako siya dito sa ilaha. Naa si Alan dito ma. Wala ko lagi ka to. Papa ni mo dito. So akong atuon na lang karon dito sa ilaha para mahibaw-an ako kung unsa ba gyud kay naa siya gitchat sa ako ang kulam lagi kay para palit sa tambal kay nagdugo kuno siya mo nang agkabalaka sad ta dili man ta ko aglakaw pero need pud sad nako nga maglakaw gyud kay brown out man lagi dito nya ang UPS nako para makargahan to na ako nang gisaksak kay para maka-upload pa sad ko unya dito sa payag kay brown out man lagi dito kay kaganihan na ay nagbuto dito di ay dapit sa ubos sa ilahan ni Incom Miloy murag transformer transmitter unsa ba na tawag ana mao nang karon adtuon na lang nako siya dito nagtawil na lang ko kay katong payong lagi gubaon naman pud sad niya may nang naatay maturong-turong pag magdagan ang motor tawgi sa sikuan itik nada na ha 11% pa lang naa. Kuha niya na yun. Tawgi, ay, i-charge na dahil naa. Nawa man online. Nana may kuryente. Kasi naka-online ka ganyan kay walay kuryente. Kay nag-run out lagi diri. 6 hours naman oh. Minsan di ay nyo gani. Na, dili ka contact guys. At tuon na lang nako dito sa ilaha. Nagkao nga puto? O nagkaon na. Dili makontak. Tapos yung bali ano. Ugma ang tapos. Dana ra. So karon guys, ato ko sa ilaha ni Utik. Kaya wala man sad siya nag-online. Manang atuon na lang nako dito. Kapag ni mo lagi? Nasa gichat dani. Kabalaka dani sa tada. Nya ako sa nina di ara giputos na ako ni Silupin. Flashlight. Excuse me. Guys, diyan ako diri, paingon ako sa ilahan ni Utik. Ang akong motor, ako rang gibilin to sa karsada. Nagkuha kog dahon kay para na ako'y pandong sa akong cellphone para maka vlog pud sad ta ginuko ag lupad-lupad sad ang dahon. Nya nagtawil-tawil ko kay para dili ra kayo ingon nga mabasa. Pero layo man kay ito ang atong atuan. Sure jud ko nga basa jud ta dani. Na ang ulan ginuo ko. Kagabi pa ni ang ulan. Ugma daw kuno maglandfall ang bagyo. Ginuo ko. Wa man sad nag-reply. Tawagan ka gani ha. Di sad agka-kontak. Mas maayo man ang maistorya nato kay para mahibaw-an. Kay para mapalitan dayon sa tambal. Kay nahurot na ay siguro ang iyang tambal. Aw nag-ingon siya nga wala na daw kuno iyang tambal. So karon atong adtuon. Nya kung kintahay og magpalit gid karon sa tambal, uban na lang si Alan. Or ako na lang siguro ang mag-adto ambot unsaon ba niya. Nga basa naman kaayo ko ang akong sanina ginuo ko to nabilin dito sa ila ni mama. Yan na ay kuan ni guys oh. Uy, ginuo ko. Kabalaka sad ta kay nagdugo-dugo lagi ko no. Mo nang
Nagpursige sa taglakaw kay abi gino ko bayot. Wa ba gid sad at kasaligan nila. Ang trabaho ni Anan, pila ray sweldo. Nya. Napamalagi agka daginot nato. Okay. Naay cellphone guys mo nga. Pwede ra sa ulan, di ba? Kanang pwede ra mabasa. Kani kay di mo gid siya pwede nga mabasa. May gani karon kay walay hangin. Ulan ra siya. Ang delikado dani kung naay hangin. Kay kung kintay sad og naay hangin, di ka pwede mag saya-saya padagan sa motor kay ang dalan naay mga kahoy. Delikado og matumbahan nimo ka sa kahoy. Ang kakusog ang ulan. Nya si Mario kagabi kay gibarino magikog maayo. Di panghakot na kayang sanina sa gawas. Layas. Animal ka. Hatag kalag problema ha. Hatag kalag stress. Ilasan mo ni animala ka. Tuwa lakaw na sad ambot ug asa na sad nagpaingon. Ang iyahang sanina tuwa dito sa ibabaw gi butang kabantay mo katong naay plywood dito. Tuwa dadto yang sanina. Kagani na pagtan-aw nako. Ari ko bagi dalanan niya tanan yang sanina, gidalan niya yang mga sanina, wala gidala. Kagilasan ko. Bagad naong. Gidna na siya ni manong tuto nga dili pwede to ang manok. Kay siguro tari ay to nya gikuha gid niya. Oh. Unsa iyang kuan? Unsa iyang rason? Gikuha kuno niya kay para kuno naa siya kuan. Magamit-gamit. Kay adto kuno siya sa vigil. Oh. Ilasan mo animala ka. Di ka ba di aghatagan sa kwarta kung tinarong ka lang. Nang adlaguton ko barinuhon kog maayo. Kaanad. Yan na ka diri guys. Ka naglulok alay diri di ay. Ino okay. Di ko anam ta ni Dani tiko. Riluna. Di ko anam ta ni Dani kay para dili magpundo ang tubig. Ino okay. Yan na ta. Ang dami. Dapat waan ni Dani sa tuan. Dami kaya para ang tubig maka-anak. Awan mo nanay. Ha? Kumusta yung nanay? Nay! Ang sukat? At palit na ka sa tambal. Ano ba yun? Wala ba internet na ni di ay? Wala? Ano sa ka? Wala mo tambal? Nagdugo dyan ka? Nga. Sabi palit sa Mercury? Inaahan ka makapalit ka ito. Umuobra? Napariha baka dato. Ang brand. Bakit tinulak ang gawin mo? Kapot mo nakadiwirag ka? Diyan dito dito ako. Inista dito. Aman sa alan? Himustan ba yan? Ha? Himustan? Himustan? Ilista ka na kaya pag bigya siya ta dito na nalilitan yung sa kong kapalit. Himustan? Pila ka buok? Tagpila gani isa dana? Ha? 22 ang isa? Kada adlaw na gamiton ay inumon? Wala ko papilang dahil. Kapilo sa isa ka adlaw, 42. Kada palit na 42 dito sa ila ko jiko? Dito ila ko jiko ka nagpalit?
Palit na nag-20 ka buok. Ayun sa alam dili at tugbong. Ha? Unya kung magkapalit ko dito ra ila mama. Kasi nga, nabarang kalan. Nabasa naman kay ko. Ano, garing ko dito. Sige. Bay. Pila isa 40. Kung ulit ka, sa inumra. Ano unom naman? Na, patukan yung pag-inom na ako, ay natakot ko na siya nakainom ko kadua sa ay, Adi na pulo na lang paliton. Ilista na kay para unsa man naa ka ng miligram na siya? wala man. Diretso na siya? Diretso rin ko sa ubos guys. Akong ubo na paghapon. Basa na sad. Ikuan sa dani din. Isulo dani. Garin ako kay hapunon sa tudami. Maura man ka ni siya. Nakainom na lagi ka dani lagi. Ano na kung kainom ko nagkaroon ako dito? Unya ka to gipayt ni sa Mercury di ay. Marot na nito ka na pero din nagsugod ako dito at pero din ko. Nakinom na ng dito sa. Kasi nagdugo na day ka datong benchiko nya wa ka nagsaba. Tigil na ng gabak. Balik lagi siya. Nakatog Wow! na sa January. Atong pagkatong sa hospital, nakatog na dito. Nawala ka dito. Nabalik niya sa 25. Nya Ako nagsig mo. 25 hangtod karon. 25 unsa man ka pizza karon na. Ano po nakadlaw. Lucy. Kusog lugar mo dugo karon? Wa na di ka nakainom di ay. Bulit na lang. Kan sa man ka nakainom? Bulit na ito. Bulit ito. Vlog. Ay, 3 times sa din ito. 3 times a day. Sa gunsuno na lang di pag inom. Ang kanila girl nga ipapalit mo karon. Nag-inom ka dani nawala. Wala ang bisita sa ating doktor. Balik na. Balik tulog kadlaw kung yung mga kan. Bisita. Tulo ka adlaw nga budget. 3 6 9. Ang sige, tanaw nang niya. Ikuan. Agarin ako. Dito na lang na mama ibilin. Dito na ila mama ibilin. Ah. Sige. Agarin ako. Agarin ako guys kay magabinan na sad ta. Payong nga. Bulikat ang payong. Ano ko nagpayong-payong. Kung muna maghapon magpadagan sa motor, di naman ta makapayong. Di naman ta makahawid sa payong. Nya karon adto ta sa ubos. Adto ko sa Kujiko. Or dito sa kuan kay di na ta nagulaw-ulaw bahala diha basa kaayo pa. Naman ulan man sad. Bantag ka uwaw. So diretso na ko guys. Madam! Uy, ang isulod dahil na ko niya kang cellphone. Hindi na lang dahil ko mag-video. Ay, focus ka. Salamat guys sa inyong tanan ha. Ay, naapagyapon mo sa ko ang mga vlog. Nga.
Hayag pa man sad o tanawa. Hayag siya. Hapsay baya siya ang panahon. Ay, linaw ba? Walay hangin. Ulan lang yun. Ugma pa ang landfall kuno kadlawon. Friday man. Guys, palit ko sa empanada kay Di mahal na natin. sige, 5 na lang kabuo. Kay para at 20 man mo. Gairo ko isa pidi. Kay gigutom siya. Wala ko nagkaon sa kanon karon adlaw kaganyang buntag ang atong di pamahaw atay nya na ay tinadtad nga karot daw kalubasa o sayuti bahog ni Mio nagtunga mi kanira dahil Karot. Kani carrots, patatas. Nana ko bayad din ha Oh, nya. itlog Cheese, itlog. Hindi ako ipalit. Lami dia ang yang kuan ba kaning yang do ba ni tawag Oo, kan? yang do. Lami no kay timpla daan no. Dagan biya itlog. Mm. Nya patir lang ka na. Hindi patir. Kaunsa ko guys, ako sa nihot doon ang isa. Nya, Salag uwan. nakapalit na ko sa tambal. Tag 49 ang isa. 23 kabuk akong gipalit. Pahala ko ah. Hala. Adyara. Mahal man di ay siya no. Kaante ka na. Himustan? Ay, yung mahal. Mahal no. Na 23 kabuok guys. Tag 49 ang isa dito sa Kujiko. Ano mahal man kasi? Para ko na na. Kanang Dugo. Dugo. Ay. Unsa man? Ako manghod, nagdugo. Naman tayo, depende sa yung matris ba. Nga, dato lang 25, buwan man nagsaba-saba siya po. Nagkaroon nagyang. Papsmir naman lagi. Ang kutang sa bay kwanda na sa iya nga. Ako di papsmir mo ko kay kuan niya. Hindi wala pirahi ka to si Tura Purindo to sa medical center. Sa kuan ba ng COMC dili sana na katong sa inyo. Pagayan ni medical center. Kuan kanang sa Purindo kay diya na siya. Wala mo niya pira. Ayun siya nga, donate na nga pira. Ikuha ta kada ning tambal na isuk-suk isong na sa dito. Oh. Sila masad ang pap smirty. Sa una pa man ito. Kuan pa man tuwa ka ng sige lang din. Oh, dili. Wala na ito. Sabi, basta kay diya na. Kumurang malimot ko nagto. Aha, dapit din. Sa COMC, ka na medical center. Dato mo manaog sa balita. Ako ka na. Ang iyan kuan kay ang lining ko na sa kuan. Ang lining ko na sa kuan baga na. Ano ka dapit masabot? Saka ng mattress, di ba? Anak makulo ng mattress. Ay, ipagkumpiyansa ka, ipapaksmir na. Ibasin niyang matris na sabag. Ako ganyan. Yung sa tao naman siya. Ang yung trasaw na. Mm. Kay tapos si Aning Virgin. Nagdugo-dugo to. Mm. Kaya ka na good sila magdugo ka kung nainong diferensya sa matris. Pero tambok man siya. Ako, magdugo ang tako. Tambok man ko. Ingon si doktora na tabunan. O buwan pa natabunan sa akong kaya na bitang Pat. oo. Walang ikuan sa baboy ka, walang intilya. Oo. Ingon siya. Kaya kung di ko tambok, nagduguay ko. Kato siya ni Virgin, nagduguay ko. Tambok siya. Tambok ka na siya, pero tungod kay na ako niyang matris na Nagasgasan na. ako na nagasgasan, may ganit yung gamay pa ba? Gamay pa. Ano itong di pap smear ko? Naman, wala na ko pinahin nga, inuwaan ako sa matris. Kaya ingon, bata-bata ka magpunod sa doktora, ayun, hindi lang ngay kuhaan sa matris kay kuhaan na Bata kung hinong pa. nakaanak pa, hinong ko dahil Mm. sa duha. Hindi ka ning Carmila o katong namatay na kong bata. Mm. Ako to siyang ignon kung unsay kuan niya. Kay Niya, unsa man sa ultrasound? kuan na kuno ipa kuan sa mga bawal. Kinala pa diet siya. Diya kanunay kaon sa mga mantikaon. Niya, man na. Nya. Hi, Jan.
Nya. Nagdugo man siya dito ng 25 kuno. Na nabalaka sad ko. Ito lang, sa madiyang office ba, may bikin siya, nalugudot siya. Mo ba? Ako ito panita kung unsa na po'y buhaton ato. Si OMC, kanang Cagayan de Oro Medical Center, dito gid sa private Private na na, ano? Unya ino ni mo nga. Adto mo dito ni mo nga. Doktora Florina. Ay kana siya dami din. Unsa man i-ultrasound pa ka dito? Wala man di kanang pap smear ka. Kan naman na kay naapan mo na na mo. Pati kangkang ra ka para makita imong bisong. Naipura Unsay problema? murag kani dito sumo dito sa kanang tato. Inana ko. Murag kamera lugar to siya. Suka bilin daw tulog. Ito yun, hinuan man niyang matris. Nakita na nila nga na sama doon wala. Sige. Nasalamat tanit nga. Agarin thank ako. you. Kay aganam nasag tanit-lit din uko magabin-an sa kudani. Unsa man nagmotor singgo nga. Naan man ko'y motor noon po. Mo lang basa. Basa ra ko. Na garin ako ti. Sige, Salamat. Guys, diyan ako diri sa ilahan ni Mother Earth. Basa kaayo ta ginoo ko. Grabe. Hari-hari man si Mother oh. Maihatag ni Kwan oh. Awa lang akong gi-charge nga kuan. Ihatag ni Utik. Ang kaning tambal. Oo. 23 ni kabuok. Ha? Tawagin ko yung tatay. Nana ko ni kuryente dito sa payag. Dito. Dito sa mua. Guys, diyan ako diri sa payag. Grabe kakusog ang ulan. Gikan dito sa ilan ni Mama. Hangtod gihapon diri. Dino ko may gani kay nagbalik na ang kuryente kay kaganya na brown out man. Tingin ko anak ko oh. Yeah. Grabe. Ang labanan. Nga. Akong dala na akadan. Ay! Wala, ang yawi. Ano? Iwa ka sa akong yawi. So, ano lang. O, di anak. Ay, gubog na. Nga. Ang iyong namo na gamay. Ang iyong namo na gamay. Bahin sa kang utik akong ikatambag lang sa imuha, sundon lang yun nimo kung unsay giingon sa doktor. Kung unsa ang ultrasound, kung unsa ang mga instruction sa doktor, imuha lang yun tong sundon kay para walay kakulian ang tanan kay kaybaw na jud ka sa atong sitwasyon, ikaw mismo kaybaw na sad ka kung unsay atong sitwasyon mao nang amping sa lawas kanunay. Nabalaka sad ko sa iya guys kay 5 naman di sad kaadlaw siya nagdugo unya di baliwala ra niya ayha pa siya nagsaba nga mauni mauna nya kay naamalagi sad tay agkadaginot mao to nga akong gipalitan siya sa tambal kay para pudsad nga dili siya magdugo mahunong ang iyang pagdugo nya mao lagi nga ang akong ikasulti sa imuha sunda lang jud kung unsay mga gipang-ingon kay ang imong sakit ikaw ra jud ang makaayo dili kami imo lang jud hunahunaon kung dili nimo ibali-bali di ka mutuman kung unsay mga instruction hunahunaa lang ug unsa ang atong kaimtang mao nang excuse me. Ikaw mismo kay balo na jud ka kung unsa mao nang paningkamuti kay di man sa ingon nga ako sa tanan-tanan sa makaya ra nako nga ikatabang mintras naa pa koy ikatabang sa inyo ha mao nang paningkamuti kay para na sa imuha ikaw ra ang makaayo dana dili kami nya akabalaka pud sad baya ko guys kay syempre kami
Sililin agka balaka pud sa sililin niya. Wa man lagi diha. Agka kuan dayon. May mantong na ay kuan tigom-tigom kay pakahatag din ta diha niya. Inga na nga igo-igo ora. Nya napaistudyante ni Lilin. Wala lain nga agka kuanan. Agka sangpitan. Pero mao lagi kay health naman na ang kuan nanginahanglan. Mao na gikaingon ako lagi nga gahinan ang atong kuan health kay dili nato katag-an ang panahon. Mausad ako nga ako pud sad nang una-unaon kay magunsa na lang og wala jud ko. Kay baw na jud mo guys kung unsa jud mao nang tambag lang jud nako dik. Ikaw ra mo'y makatabang sa imong kaugalingon dili kami. Sunda lang jud kung unsay gipang istorya kay para hapsay atong pagpuyo. Nya napasabaya siya estudyante. Excuse me, naapasad motor binuwan. Mulagi nga ginuko aglabad sa biya akong ulo guys nga mao ni mauna. Pero unsaon taman nga mao naman ni among lifestyle. So salamat sa tanan daghang kay salamat. Kay maskin tuod og gubot ang akong hunahuna. Pero agkadala ra nako, agkandol ra nako akong kaugalingon. Nya kagabi ilagi diri siya. Yan ang gitulura kagabi Sherwin. Dili niya maabli kani. Dili niya maabli. Ang gani yang naana kay makulkog man dito pero dili niya matulod. Likod man kaayo. Nya plano nako nga dugangan pa sa dito sa ilalong isa kay para sobra kalig-on jud. Nya katinga ko ni Mio kay dani si Mio agsali sikad-sikad kay iya ade gihagwa si Mio. Nya nagsaka na si Mio dadto, naundang na sad ang pagtulo dani. Napatay. Kaya kakita man ang kahayag diri sa gawas Ate ako kay napatay. Pagbakod nako, iya ade gilubag ang bumbilya kay para dili magsiga. Wa na ko kay bawo kung asa siya karon. Kaganiha dito sa ila ni Mother Earth. Nag-ingon nga dito kuno sa tindahan sa sentro. Tambay-tambay. Bahala siya, ugasa siya. Kay hugaya na nakong tambag sa iyaha. Hugaya na nakong pailob sa iyaha. Pero usikan na niya. So bahala siya. Basta ako nara ko dani mag-vlog video nasa Facebook page, vlog upload pud sad sa vlog para sa YouTube channel. Mora manang agkagubot akong utok kay ang mga sanina to ana ba dito di panglabay na yang sanina dito kilabay nako. To araman gibutang dito sa ibabaw. Abi ko magginadadalan niya iyang sanina kung asa siya paingon. Ang nakadiferensya lang sa iya ha. Kay kanang time mahubog siya magsigiyaw-yawa. Naay iyang iyaw-yaw nga mga tao nga nag-istorya kuno sa iya nga mao ni mauna. Nganong agpa-apekto ka man sa mga tao, nganong kanang mga sulsul sa tao, mas ako ang paminawa kay kita ang nag-uban na dili man. Kay ag-awayo naman noong kunya tungod sa mga sulsol sa tao. So karon makatabang nimo karon ang katong mga nagsulsol nimo. Diha siya nasayop. Kay sa time nga mahubog siya, magsigiyaw-yawa, sigiyaw-yawa. Agihag kayaw-yawan nga naay mga tao nga nagsulsol niya. Kay kuno nga nung dili kuno hatagan og kwarta,
Kay kuno ang motor vlogger kuno nya ang motor murag kagang-kagang kuno. Sabi na anak. Ha? Kung hatagan og kwarta, itagaya ra insakto ba na? Ha? Dili say mangitag kwarta. Nya karon nag-abot man ang punto nagkagubot na. Oh, ang katong mga nagsulsul sa iya ha. Nakatabang man niya. Mo na diha. Mo na nga bahala siya dito siya sa mga taong nagsulsul niya. Basta ako linaw na ko niya akong una-una. Kaysa pagkakaroon gubot paghapon ang akong una-una. Noon di man ko ingon nga ag patahod jud ko nga kuan ang ato lang unta ba nga sinabtanay dili naman siya agkadala kay kontraho naman hinuon ko. Bahala siya. Basta ako gibuhat na ako ang tanan ug usa pa dili na pud sad maayo ang iyang gibuhat nga nang hilabot siya sa manok ni manututo. Walang siya kasabot. Ang punto dadto mobayad si Auntie Nisa. Mahatag yapon sila sa baktin kay naamay ilang anay. Baktin na gyapon hatag sa ako kay katong gibakusan. Unya kay nagbut-buot man siya kay manok puno ang kwaon. Manok ra kuno ang kwaon. Nganong siya man magkuha sa manok? Siya day nakigsabot ni Auntie Nisa. Ang gusto yun ako nga ipabarangay kay maanad. Akong gusto yun nga ipabarangay. Balag ako ang magasto. Kung unsa may mga sumbong-sumbong diya, naabay bayad sa pagsumbong. Ako magusto kay para lang jud mabarangay mapatawag siya kay ngano. Buhato na jud na sad na utro. Mao na nga akong utok karon burido akong utok karon wa ko kasabot nga naglatagaw akong hunahuna. No? Pero pasalamat na po sad ko sa tanan kay naay mga nag-message sa ako na mauna. Basta abangan na lang ninyo guys ang tanan-tanan. Karon di pa ko kalihok kay baho na mo. Unang abangan na lang ninyo kung unsay mga kahimtang mahitabo sa akong kahimtang. No? Pasalamat na po sad ko sa inyo ang tanan. Dagayong salamat. Gay kay ko ubo. Nag-inom man sad kog bugnaw. Nya kay naamalay ko'y pujibar nga na palit daw katong watataps. Nagkauna po sad ko. Munang dili kawala. So guys, thank you so much sa inyong tanan. I love you so much. Og diri ra ko taman. Bye.